Oy, kuyawa ni mo no? Wow. Kini mo ni mo babae kini? Oy, excited na kay ko makakita sa akong pamilya ba. Kidlaw na kay ko sa ilaha. Murag dugay-dugay 2 years gud mi wala kita-kita. Nang excited na jud kay ko makakita sa ilaha oy. Karing pag-ulian ako ron ba nako ba kabalo akong bana ani kay para ma-surprise siya ba nga niabot na ko. Yan ako excited na jud kay ko makita sila ba. Giningaw ba ka sila nako no? Pareha ba may gibati? Giningaw pag ba sila sa kuo? Kaya ako mingaw jud kay ko sa ilaha. Kita pod no. Basta kayo excited na kay ko. Nako. Ala, Jimmy man siguro ni oh. Uy, Jimmy! Uy, Ate Grace? Kumusta naman ka? Dakuha na ni mo, uy! Okay, lagi kayo tayo. Ikaw, tayo. Kumusta magkasabrot? Okay na pag ko. Ah? Ni uli lagi ko, pero kabala kong mana nga ni uli ko ron. Gusto na kabalo? Gusto na ko i-surprise sila ba? Ah, surprise yun di ay. May wala nagkita, biya ano, muna excited na pag ko makikita sila, bagi pang mingaw, nag-UK ko sa ila, Jim. Kabalo ka 2 years, good no? Been 2 years, yun may wala nagkita sa mingaw, nag-UK ko sa ila, muna. Ano, dugay-dugay, Jim. Surprise na lang ako sila nga. Wala magito sila ka malay-malay nga mabot ko ron, Jim. Ay, surprise, dayte. Ambot lang og ikaw ba ma-surprise ani o sila ba? Ah? Pasabot, pasabot na mo. Wala ka kabalo anak, kadugay na ba ana? Unsa gani no, tug-ani ko ba? Dili pa ko pasagad og istorya ti, basin ako masisi ana sa kuan ninyo mag may man ang ikaw makasakop kaysa pataka og gawiyaw. Unsa Jim ba? Sige na ba tug-ani ko ko, Jim? Sige na guwag, Jim. Ipani, hinahinay lag adto sa inyong balay para ikaw jud mismo makakita ito. Unsay makita? Hagduda na ko ba? Sabot ba sabot ni mo, Jim? Narguwa daw ko, Jim. Basta mao na to tay, ikaw ray bahala dito ni hinay lag adto sa inyo ma. Surprise tayo ka dito lagi. Basta mao na to, ato na ko tay, unar ako. Tug-ani ko ba? Ato lang tug hinay tay. Sundi. Oy. Ha? Unsa man? Kana ba kano sa man nimo trabaho ng isa ka planggana na ng labonon diha? Ugma na lang siguro na ay gikapoy mo karon ay katugon kay ko ba matulog sa ko. Sige bago naman kanimata bagong kaon matulog na pug ka. Iya na man anong uterus ba. Kay mahagad niya akong naw. Dubay kay ko makatulog pagkagabi ba sakit kay akong mga dere ba oh. Bi, lorong ta na bi. Ang gapoy haplas unsaon pagkaipik. Ay na sigsaba di ba? Wa may haplas. Unya na lang siguro da yung katulog. Sakit ba kaya imong luyo karon? Dili gani oh sakit kayo mo na akong ginabati pagkagabi eh. Murag nindot lagi. Nindot dia ba? Pero mas nindot pero nahihaplas. Unya na lang nato nahaplas ang gabi eh. Ha? Unya na lang nato nahaplas ang gabi eh. Unsay buot pasabot ani? Kana. Wow, unsay buot pasabot mo ani? Unsay buot pasabot mo ani? Ala. Ha? Ay kung ina nga what ni kwan? Ani unsa ni? Pani explanation. Unsa man mo ba eh? Kini? Kani mo gilis ako ha? Nagpahilot ko masahista na kay. Ay kung kwan ay kung rason ni lingkod. Masahista na ba? Rason ni. Ha? Kano sa kanya bot? Paminaw sa kong expression. Ay kung kwan ani. Paminaw. Di ba? Paminaw ba? Paminaw. Masahista na Ay, kung- nagpahilot ko. Ay kung kataw lingkod. Lagi nagpahilot ko. Ay kung Nagpahilot ko. lingkod ba lingkod? Malikod ka dali. Nagpahilot ra ko ba masahista. Ay kung tagay explanation yung anak lingkod dali lingkod. Ano? Nalingkod na bitaw ko ginatindog ko nimo. Lingkod. Oh. Oh, ay kung tagay. Ay kung ginaing na nga di wala mo ikuan na, may connection na. Masahista? Pwede man ka magpili og lalaki nga masahista anong babae man gyud? Ha? Wala ka kailangan ha? Oh, unsa? Karon pa ko kita na. Anak na ni Auntie Norming Ay nimo. kung gano'n sa ni. Mahista ra ko na nganong pasakit ka tao before ka magkuan ba? Klaruha sa daan og kinsay imong kakuan. Tagay ko rason para tuuhan ti ka. Nay naka-report ako ganiya dito si Jimmy. Oh, unsa ka report ti Jimmy mo? Nagkuan siya. Wa siya katarog istorya sa kamera nagduda gyud ka to yung report mo di ayak na sakpan Ay, sa mang. Tinuod gyud mo. Ay, sa mang. Mang pa ka? Ay sa ba? Ay kung kuan ko ana ba? Ay kung kuan ko ani ba? Tarungan na imong istorya ba? Ikaw day. Tinuod ba nga may saysta kaniya? Nagilot-hilot ra kaniya? Oh ma'am, kana masaysta ra mo ko na niya gikuha ra mo ko na niya dito asa Oh, di ba? balay. Ay pasagad og kan. Manong malanganin mo kag istorya day? Or nagbiga-biga ra ka day? Wala mo moy. Ngano magkuan mo ko kabalo mo kung ana na siya isawa. Dili gyud guilty gyud ka day. Ay pasagad ani mong bababali sa god. Minaw ba? Ayaw sige kuan, wala di kay proof na kuan. Ayaw sige kuan.
Nagpahilot ra ko ba kanay anak mo, anak na antinorming nimo imong silos-silosan. Nagpahilot ra ko. Mao ni anong number 1 nga manghilotay diri sa atong barangay bisan kinsa ginakuha na siya. Ya, wala man kano, alangan na dako mahilot og ako ra ni akong likod. Kabalo ka, dugay na ba kung gagahandom no nga muuli na kay pero nakikala ko ba nang maka nagsulti sa kuha unsa man. Dugay na ba ka diri sa Pilipinas? Anong nikalit ra man kag ako? Nga dapat dugay gyud tang nakita kanang iyo na ana imong kuan. Siguro ni uli na ka dugay na ka diri sa Pilipinas no. Tarunga ko ha. Kuan na kay once nga moabot ang asawa dili ingon ani ang kuan. Mura ra wala sa imo. Paminaw sa niadto ko diri para ma-surprise mo. Ma-surprise. Unya karon gi ako mahinoy na surprise inyo ay noon. Ma-surprise ka na nagpahilot ra ko. Imong silosan ning anak ni antinorming nimo. Ito yung ginakuguli. Wa ko nagsaba sa inyo para ma-surprise mo ni uli na ako. Unya karon wa man lang ko'y kalipay nga nabate di ka ninyo. Minani pa kung maabtan diri nang masay-masay pa mo. Langan, nagpahilot ko. Unsa man lang hiloton tanawon lang. Pwede magkamangkahilot og lalaki. Anong babae may kading Isa may pahiloton nimo diri nga wa may manghilot diri. Dili daghan gi kagrasong hindi magkamangita og gustuon lang nimo. Wala na dili ako tiwas og pahilot. Amo na kay magkantuan ka. Di ka kastorya na. Di na kay ko patiwas og pahilot. Di ka kastorya kay nag-guilty man ka. Managid mo relasyon namin na wala. Ma'am, niani ko diri kana nagpahilot si sir. Mura akong dianhi diri. Wala ko nag-ani diri para magbiga-biga ni mong bana. Tinoon? Oh, tinuod pangutan si mama dito Kay ako yang gipaanhi diri. Pero nga nabutang pa na mo. Sa man imong dala? Dali dali. Dala. Dala ra nang istorya kay isa kadali na ha, ang bayad nimo kadala. Dili ko sige mo ato go. Iya dito sa inyo ha. So, unsay mo to masad? Ang bayad ba kay di ba ka mauli ang dina nimo? Ano? Sige na. Tuyo di na nimo. Sige na, uli na. Manto sa kuya. Sige. Tahan. Sige na, tara.